Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo nga ang tibuok kalibutan magmalinawon ug magmauswagon, mahunong naunta kining kagubot, kalabi na ning mga gubat, ug ang katawhan magtinabangay sa usag-usa. Labi na gyud dinhi sa atong nasod. Busa atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors na unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, bugti sa ilang pagkamanggihatagon nganhi kanato, labi na gyud sa pagsigi nilang palit og mga slots sa atong para sa atong project. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, agaka ug panalipdi ang imong katawhan ug ihatag kanamo ang wayhunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Dato nakaayo si Abram. May mga karnero siya, mga kanding, mga baka, ug mga salapi ug bulawan. Si Lot nga mikuyog kang Abram, may mga karnero usab, mga kanding ug mga baka, ug may mga tawo nga uban kaniya sa iyang pagkampo. Ug tungod kay daghan naman kaayog kahayupan sila Abram ug si Lot, dili na paigo ang sibsibanan alang sa ilang mga kahayupan kun magtipon sila pagpuyo. Busa nagkaaway ang mga magbalantay sa kahayupan ni Abram ug ang mga magbalantay sa kahayupan ni Lot. Niadtong panahona ang mga Kanaanhon ug ang mga Peresehanon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya maingon si Abram kang Lot, dili angay mag-away ang imong mga tawo ug ang akua kay paryente man kita. Magbulag lang kita. Pagpilig yuta nga buot mong puy-an ug biya kanako. Kun adto ka sa usa ka dapit, adto ako sa lain. Busa giluko pagtan-aw ni Lot ang palibot ug nakita niya nga ang tibuok walog sa Hordan hangtod ngadto sa Suar daghag tubig sama sa tanaman sa Ginoo usama sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala pa laglaga sa Ginoo ang mga syudad sa Sodoma o Gomora. Gipili ni Lot ang tibuok walog sa Hordan ug mipanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingon ni ining paagiha, nagbulag sila si Abram. Si Abram didto magpuyo sa Kanaan ug si Lot didto sa mga syudad sa kapatagan. Nagkampo si Lot duol sa Sodoma.
Dautan kaayo ang mga tawo didto ug nagpakasala sila sa Ginoo. Sa mibiya na si Lot, ang Ginoo miingon kang Abram, gikan sa imong nahimutangan, lantawa pag-ayo ang tanang dapit, ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat ang tanang yuta nga imong makita, ug maimo na kini sa dayon. Padaghanon ko ang imong mga kaliwat ug walay makaihap kanila, mas sayon pa ang pag-ihap sa abog kaysa pag-ihap sa inyong mga kaliwat. Busa pangandaman ug suruya ang tibuok yuta kay ihatag ko kining tanan kanimo. Ug mibalhin si Abram ug didto magpuyo duol sa sagradong mga kahoy ni Mamre sa Hebron, ug nagbuhat siyag halaran didto alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa siya nga nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa mataro nga nagahuna-huna sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing ug wala magsultig daotan sa iyang dila. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siyang wala magdangman sa iyang isig katao, ni magpasangil batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang sad-an kitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto sa hilabihan sa iyang sapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat niining mga butangan, dili gayud masamok. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Ibayaw ikaw. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila og mupaak kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno, ug kini ang gisubay sa kadaghanan, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug diutay ra ang nakakaplag niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ning mga taong dali kay masuko, labi na ning mga ginikanan, dali kay na malibkas sa ilang bakba, animal ka. Di ba? Wa mo kasuway sultian sa inyong mga anak, kamo mga ginikanan. Wa mo kasuway animal. Kana sa gong atong isig katao, animal ning tawhana di ba? Nakasuway nang wa nagsulti. Wa muna ningon si Kristo tingali nga ayaw ihatag ang mga balaang buta ngadtos mga iro, ang mga perlas ayaw ihatag ngadtos mga baboy. Unsa may pasabot ana? Wa sa ko kasabot bitawan murag akong paminaw, murag na magyusay kamo labi na ning mga ginikanan, abisan ako pare no, na mga ayo diha nimal ni mga tawhana sige balik-balik nya ihatag tagaila na pero ang akong una-una nimal ni sila sige balik-balik atong ingnon nga patrabaho mo, di gyud mo trabaho, salig lang, dagko ra ba kay mga lawas, nimal man yung mga tawhana. Ihatag nimo. Naana sa imong hunahuna. Balaanon man ang paghatag, pero kung ang imong hunahuna, ang nangayo, naging ka, siglit, balik ka, nimal mga tawhana. Okay na, magigasigig sunod-sunod na ako, dito pa ko sa kaning prison ministry, dito pa ko sa SPFY, hangtod karon naaga, sunod lang yapon, wa pa man sad mga matay, kadugay na ito. Nya ako yung hangtod karon maurag yapon ninyong motor. Ay padir, uy, kung lisod kay mi padir, iglakaw ako unahon na usay. Animal yung tawhanay. Pero mohatag yapon ko, pero ang akong unahon na animal. Para ko na mo pa eskwela kasi imong anak niya, imong anak sige lag kahagbong, siging duwa sa computer, lakwat zero kaayo, buangon kay tanan ba. Imong pa eskwelahon, nindot man na siya imong gastuan, pero animal tapulangan ng animal nga imo gyapong gastuan. So unsa may maayong buhaton, muhatag ganita sa tao, huna-huna agyod nga siya tao. Ayaw na gyud ako na ning Osbon, din ako magunahon animal. Moingon ako lani anasad si Jesus. Kaya nga man si Jesus, unsay imong gibuhat ngadto sa labing ubos sa imong isig katao, mo na imong gibuhat nga rin ako. Mo na ningos Kristo, buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Buhata ba? Ano bang imong tanaw ng imong isig katao nga mao si Jesus? Kung si Jesus mo anha sa inyong balay, sa inyong buhaton, inyong nganlag animal, gilingay mong tupad nga makaako kag balikas na Jesus. Kana bang Jesus bang inyong silingan nga manuyupay kaayo ba?
Kana bang sugarol kay nga Hesus ba? May daghang rong tao ginganlag Hesus. Tay akong nadunggan nga kana bang kuan ba? Ang asawa iyang ba na Hesus, nya purti mangyong anang may pagkasipaton gyud ba? Inom, sugal, sus mo singgit ang asawa. Hesus, uli na dili panuwaya ka. Animal kang Hesusa ka. Naku patay. Patay si Hesus. Isog sa kay asawa. Hesus may nga sa iyang bana mabda na natoy pare sa una katos anhing Monsignor Santos de la Serna ingon siya ayaw intawag nganli ang inyong anak og Hesus or Jesus or whatever nga related sa ngan nga Hesus kay simbakog inyo nang balikason inyo nang kasab-an niya Hesus angan si Hesus mo inyong gipasabot ya kana ra bang ngalan nga Hesus the holy of all names and the only name in heaven and on earth that can save us. Nya imong gibalikas ang halangdong ngalan ni Hesus, patay ka diha. So ayan na lang yung balikas ha. Ingna gyud kanang mga nanginahanglan mao ni si Hesus. Kanang mga tao nga ang batasan murag iro nga imong hatagan nya libakon pag gyud kay human imong hatag, matud pa mo sumbalik og mopaak nimo. Sige lang kanang mao ni siya si Hesus. Ana ha? Ya, inyo nang buhaton. Dota. Kanang nagamong-among sa imong gihatag kanang ingon mga perlas yatak-yatakan lang. Nabitaw ko'y gipanghimo og ang mga scholars ba. Bay-ubay naman ginang akong nagastuhan. Naay mga buutan nasa mga buangon. Kanang mga scholars nga magbinuang lang nako. Itong doon ay pipila gyud nga pagka end na sa 4 years sige ko gasto di pa man kuno siya mo graduate ingon siya nga napabaya ko'y subject nga sa Miranan Father murag adto pa kus October mo graduate ako ngano man sige man kag summer unya upat naman ka tuig nga do na pagyud kay summer nganong di man ka mo graduate nga upat ra man ni ka tuig imong kurso wa jud ko kapugong giadto na kong eskwelahan kay salik raman ko niya kay buutan sad kayo sa akong tagaan sus ang resulta di ay naapay 18 ka subject nga wapan niya makuha nya naapagay balanse nga mga 41,000 kay wa day gipangbayad ang akong gihatag gasigilan day date sa iyang uyab dito lakaw-lakaw mukuha lang ko sa ka subject duha ka subject ako din siyang gistoryahan hilak-hilak siya nako mura jud kag iro no mura jud kag baboy imo lang giusik-usikan ang akong gihatag nimo nya kay di man ka di ay angayan pa nga mo eskwela ala sige undang lang usa sus kwenta-kwenta nako sa akong nahatag niya for 4 years murag sobra mga 1 million das mga bayronon da pagid atong iyang sigpangayo palit pa og laptop palit pag cellphone kay gamit ko no sa ilang eskwela napay mga project sig hatag nako ano gunas 1 million no yatak-yatakan lang wa ka graduate no o kamo pa ato sa man ninyo ako lang yun nahuna mao ni siya si Jesus nagkinahanglan og pagsabot nagkinahanglan og pagdawat nagkinahanglan og pagmahal na lakwat sa pamor pero wa masag ko mutagam wa man ko ni surrender sige ra man gyapon ko gasto nya ingno lang na nako akong gigastuhan nga ayaw taon niyo usiki kay dili ni ako iyan is simbahan iyan is Ginoo ipahinumdom lang ba lain nga description ni Jesus ningon siya ang langit sigpit ang ganghaan narrow nya lisod pagyud ang dalan ang impierno lapad ang ganghaan ang sana lapad kayo nya sayon kayo ang daan asa man mo nagsubay sa daan padong sa langit o daan padong sa impierno unsay ganahan ninyo nga kinabuhi kanang sayon o kanang lisod sige
Lingi ako ni mong tupad na unsay imong ganahan kinabuhi ka ng lisod o ka ng sayon? Muna, nindot kayo pagka-describe ni Jesus kay anhi ta dinhi makaamgo nga kining paghigugma sa mga taong ang batasan murag baboy, murag iro, mao di ay ni ang makapalangit nato kay lisod man na. Lisod ay kanang mga taong sigig pangilad nimo, kanang imong bana nga sigig pangabit nya imo gyapong higugmaon, mao di nay daan padung sa langit kay lisod man na kayo. Kanang imong silingan sigig panglibak, kanang imong igsuon nga ilugong yung tanang kabahinanan, ikiha pa ka. Mao din na sila daan padung sa langit. Kay lisod man kining pagpamaligyag slat kada adlaw, nya gamay-gamay ra taghalin, mao din ni makapalangit di ay basta di lang ta mo surrender, no? Lisod man. Sayon ra man ang pag-ingon nato. Di ako'y project 35 million, naday mo ingon, pader, 35 million. Sama na, sayon o lisod? Purting sayon na sayon kaya, gana. Pero kita mag-ambag-ambag ta ba, matud pas Tagalog, magtampo-tampo ta, one slot, kasiging irog, hinay-hinay, lisod, pero maoday na makapalangit. Muna, kaning nitampo nato ron, murag padong na ni sila sa langit. Diba? Man ko nagkalisod sila ani. Sige kuan, sige palit hinay-hinay. Pero niabot na biya ang atong halin sa SBF dag o 28,694. Pakpak. Di apay daghang makapalangit na apay 47,306. Sayo ni ibaligya. Lisod pero mao ni makapalangit. Ang ato sang 19 slot challenge niabot na sa doog 158 ka 19 slot challenge. Pakpak yakon. Dili na siya sayo no Kamo pa lang diri mo mamaligya, pabaga as naong sod, apit na mo upat ka tuig. Kapoy sa day. Sa akong pamalandong nakaingon ko nga kini di ay langit nga giingon ni Jesus nga lisod nya sigpit nya lisod pwede din ni siya himuong lapad og sayon. Ibaw mo kung saon? Wa mo kibaw? Na ako'y nadiskubrihan nga pamalandong ang langit sigpit nya lisod pwede din himuong lapad og sayon. Saon man kinahanglan atong himuong sayon ang kinabuhi sa nagkalisod-lisod natong kaigsuonan. Kanabang kung kita na may muhatag og kasayon sa ilang kinabuhi og atong palapdan ang ilang agianan, ang langit sad in relasyon nato mahimo sang lapad o sayon. Diri sa atong unang pagbasa, si Abraham, siya man mo'y leader, si Lot, iyang igagaw, mao man to'y iyang igagaw. Nag-away na ang iyang mga sulugoon kay daghan na kay sila kahayupan. Unya, kuan, di na paigo ang ilang sibsibanan. Tanawa si Abraham, siya ginaghuna-huna, magbuwag ta, aron di mag-away atong mga tao, nya ikay unag pili, asa ka padong, pasabot, make the first choice. Ang iyang igagaw, nga kanini ang iyang igagaw, nga kanana ang nag-agad lang sa niya, mo iyang gitagaan sa first priority nga mopili asang lugara. Pasabot niingon si Abraham, ug unsay imong mapilian, ako ang sunod. Kamo og papilion mo na ay first class, second class, third class. Nya naa kay maid na kuyog. Asa nimo ibutang ang maid?
sa first class, nya ika na lang ari sa second class nga akomodasyon. Kanang mag-blessing kog balay, kasagaran gyud igadto nako sa couples room, lapad dagko kay bed, napagikaugalingong CR, air condition pa gyud. Ngatos mga anak mao gyapon air condition. Nig-abot na ko ngatos mid, double deck pa, wa pagi-aircon, alimuot kayo, gamay pa gyud. Kanang mga tag-iya ng balaya, sigpit ang langit para nila. Sige, balihan ninyo ang inyong mga maid, mo na muhigda atong lapad kayong room, na ikaw galingong CR, na idakong TV, na aircon, nya kamo higda atong double deck nga huot kay tanan. Tanawa, di ba? Lapad kayo ng langit para ninyo. Ano, mamamuto. Mao na bitang moingon ko ninyo, piligro kayo na kanang panalitan ron. Kanang mo parking ka, kanang mo parking ka dias daan. Public road ba, niya imong parkingan, unsa may imong gihatag sa imong isigkataw, lapad nga agianan o sigpit? Imong gipagamyan ilang daan, kay imong manggiparkingan, aporte sigpitas imong agianan dito sa langit, murag di ka na makasuod sa langit. Nya, sa imong pagparking dihas daan, nga imong gigamit ang agianan sa publiko, imo silang gitagaag sayon nga agianan o lisod? Nalisod. Peligro pang madisgrasya. Mabag-id sa imong giparking or sa ilang paglikay sa imong giparking, makaligis ba sila, makabag-id ba sila og kay mo counterflow naman sila. Daghang kay na dinis ato, kani di na magidunta ko katuo nga dinis ato naa pa na siya, pero naa pa man yun dito sa syudad, makasabot ta kay balay dito gahuot-huot. Ato dagko kay mga lugar dito, na dagko kay mga space. Pwede ra jud kang mo parking diha unahan og jutay. Di gyud ka maong mulakaw niya maghimog grahian dito sa unahan nga napa mangidako kayong lugar, pwede ra panpanan adto mo parking. Anha gid i-parking tungod sa iyang balay, nga ang iyang balay ang atop level na karsada, ang bungbong dool na kay karsada, parkingan pagid niya tupad diha, habulan pagid ang iyang giparking. Ang karsada usa na lang ka, unya kay tuwa masay ni sumpay dito, di asay ni sumpay dito, pag ni sumpay dito, taas-taas yun nga one way na lang, nya inigdagan diri dapita, mo counterflow. Peligro na sad nga magkabangga ay imong gilisod-lisod ang imong isig katao. Lisod kay imong pagsuod sa langit. Pero nasa uban nga ako yung nakita, galisod-lisod yun silag panpan. Ano naman sa ko'y nakita, malipay bitaw ko, gipanpanan gid nila ang kilid silang balay nga taas kay nga tong pangpang, kay dool naman sila sa kanang murag pangpang. Nya gi suksok kinilang ilang sakyanan dito nga ang pikas ligid, mao na lay nagyatak diri sa karsada. Piit yun ba nga to, nako kani, malangit gini. Kay galisod-lisod gid siya so diha nang iyang gipanpanan, aron lang gid ang karsada malibre. Lisod baya sa nang ibuhat nila. Nasa uban, ang iyang parkingan, tuwa dito sa unahan. Ibutang dito niya, maglakaw pa doon sa ila. Kana, malangit kina. Di lang gid niya iparking diha, bisag naas doon sa daan, kaya nga naman, makaali naman, obstruction naman sa karsada. Mga examples lang na iba nga, kanindot unta kung magsigitag hunahuna, nga akong hatagan og kalipay, tagaan ako og first level of happiness or the best happiness nga akong mahatag sa akong isig katao. Sama ni Abraham, gitagaan gid niya dakong kalipay si Lot, kay gipapili niya una niya ang pinilian ni Lot, ang sobra sa pinilian ni Lot mo'y giangko ni Abraham. Pero wasad pasagdis Ginoo, ningon sang Ginoo, kining tanan sa dinhi kanang kutob sa imong makita, ihatag na nako nimo og sa imong kaliwatan. So ang Ginoo na sa inihatag og nindot ni Abraham, kay iya man gitagaag nindot si Lot. Sige, lingay mong tupad. Inasugod karon, hatagan ti kag nindot. Ayun na.
Kamo mga asawa, ingna imong bana, dong, unsa may nindot nga imong gikinahanglan, kaya akong ihatag. Ingon day imong bana, nindot kay natong silingan day. Isa, okay ra. Og nindot to para nimo, okay ra gyud. Hala. Nindot man. Unsa papili ay imong bana, oy asa siya dito ba or nabay tay ni palit na to 10 slots katong akong 10 slots 19 slot challenge nya ni palit siya nya ni message siya nako karong bag-o, Father, iampo ko nga malig-on ko sa akong gihimong desisyon kay kaning akong bana Father hiligid ni siya og pangabit karon ana sa siya bag-ong kabit. Naghilak ko Father pero ako ra gid siyang gidawat kay iya man gid ning kalipay ang pagsigig pangabit. Ana siya. Salamat kay Pader nga imo kong iampo ani palit ko og 19 slot challenge. Ako di siyang gireplyan, pagkanindot sa imong gibuhat, congratulations. Pero ayaw lang sad paghunong, pag-share sa imong bana, sa imong gibati, matag higayon nga siya nangabit. Ingna siya, murag gilangkat ang imong kasing-kasing. Sakit kaayo. Pero kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Di ba? Akan to, siguro na itong malangit itong asawahan. Langit na gito. Beka mong mga ginikanan, ingna ko yung mga anak, dong, hay may imong nindot para nimo ang eskwela o ang computer game. Kung sa may pilion sa anak, computer lang kuma. Sige. Suportahan din mo dito. Saan? Mana mo? Mana mo tubag. Sa unya pa dir. Unya asam na pa doon. Adi, unsa may nindot para nila? Nawa. Di ba igabot anas panahon? 20 na edad ana. Walang yapon na kahumagriduan. Magsige na nagingon, ma, luoy kay kustanan. Gidaog-daog ko sa kong mga kauban kay ingon sila buwa ko'y grado tiguang na kay ko tamayo lang ko siya nindot na ingon siya nga dili mo perti paita may kaihikog siya niya karon unsa na may nindot para nimo sa mo eskwela unta kuma ingon ka kan suportahan ti ka mo kanay nindot para nimo karon perti ben akong hilak nimo sa una sige lang kag duwag computer nya karon lipay ko nga mo eskwela na ka. Eskwela din siya grade 1, 20 anyos. Ana. Nya take din siya ALS. Ditso din siya nga to college. Pagka 22 years old, college na. Kuha siya Marine. Pagka 24 years old, graduate na. 40 namang paninood kay apas man. Sus, honor-honor pag yun kay dako naman eskwela. Bright man na basta tiguang na mo eskwela kay focus naman. Larga deg abroad pagka 26 years old, pagka 30 years old, wa na kapitana or chief engineer na kay 40 man mo trabaho. So 40 pa edad, milyonaryo na. Adi mo to? Nganong naingon ato man siya? Tungod kay nakaamgo siya nga sa iyang pagpili sa bati, purtig yung batias gisangputan og din agid siya mo pili ato, ari na gid siya sa good life. Muna, kung makaamgo lang kita nga niining atong sigig pangasaba, sigig kasuko, sigig panaway, nga mapadung gid anis pinakabati nga mao ang impierno. Kining atong sigig pangangkon aning mga daan, atong parkingan, atong mga balay anha gid ibutang skillage karsada, ang tindahan anha pagyus karsada, hangtod na lang masaghira na lang nang namalit. Kung makahibaw lang kita nga para denis impierno, ato ginang panggubon niya atong ihatag ang nindot para sa atong isig katao. Nya moingon din Ginoo, buhata sa uban ang buot nimong buhaton nako nganha kanimo. Kung gusto kang pasudlon tikas akong ganghaan, tagay sad silag maayong kahimtang. Ay na ninyo lisod-lisura inyong bana ha, mga asawa, nya mga bana sad ay sa naglisod-lisura ang inyong mga asawa. Ana. Ay haron malangit ang tanan. Nya ang pari sad, ang pari ba? Ayaw nyo lisod-lisura. Palit yun mong daghang slot.
Haron di sa kita maglisod sig baligya. Kapoy ba yung sige baligya? Sa kung saan nila itong diskarte ba? Pero, ayaw kay lisod-lisod. Palitin ninyo tag 10 slots, tag 20 slots, kada simana. Haron dako-dako tag halin. Sige mo lisod-lisod ron gud mos Ginoo dito sa langit. Kabuang mo panangpit o niya nga taga itaw kong agianan. Ni pa, wa man ka mo palit og slot. Sige mo lang kang panindot sa imong buhok, sa imong naong, sa imong kilay, panindot sa imong balay, wa man ka ni palit og slot. Pitos kay ning daan dire, bisag mo takilid pa ka, di jud kam sod. Palitan pa ta nimo 19 slot challenge, abli dayon Wa ginito, sige na manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, misaad si Kristo nga ang masigpit nga ganghaan magdala ngadto sa kinabuhi nga way katapusan. Busa, malaumon kitang muingon, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan magiya sa panon ngadto sa ganghaan padulong sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga isip usa ka katilingban, tagdon nato ang usag-usa uban ang pagtahod, ang pagsabot ug ang gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga tumano nato ang kabubuton sa Dios, pinaagi sa atong maluluyong pagtagad sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-anto sa nagkalain-laing balatian, makakaplag og kusog ug kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang nangamatay nga mga matuuhon, mabanhaw uban kang Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Makagagahom ug maluluyon nga amahan dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo, nga sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa iyong tamay kung sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, mayroong baraga pasaylo kami sa mga nakasala ka namo, upiling kami tugyan sa pagsasay, inunuwa-luwasa kami sa danan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-ikan kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magkulawat kanimo, apan ipamulong lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluoy.
sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang nindot nga kinabuhi didto sa langit. Ang ato lang buhaton, atong hatagag nindot nga kinabuhi ang atong isig katao. Salamat sa may hatag o kanindot sa atong kinabuhi dinhi. Namalit og slots para sa atong projects na ay 28,694 slots nang anahalin. Na ay 47,306 slots sa SBF DAG na available pa, tag 500 per slot. Na nasa 158 kabuok 19 slots challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit ani. Salamat kayo. Padayon sa gyapon mo o support sa atong YouTube channel katong Padresiano Ubod kay aron naasad tay ikadugang-dugang para sa atong kaning charitable fund. So sa miaging buwan ang atong nadawat ikas YouTube itong month of May 129,000 pesos. Dako na kay nagikatabang. Basin pa karong John, maubay-ubay, basta sigihan ninyo support, like, share, view, subscribe ang atong channel, Padresiano, kining Padresiano Ubod. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.